So ang naguluhan ni or title ni ato ang sermon mao ni nga bayawon, no? Kaning bayawon mga igsuon na nasa ilain nga kuan ani termino ani nga gigamit, no? Translation sa Cebuano gihapon. Bayawon, sakgawon, kuhaon o puniton. Di wala nilabot ang punit, no? So mao na siya bayawon, kanang isakgaw, sakgawon o kanang kuhaon, no? So kanang mga termino ha mga igsoon usara gina siya. So ubos sa og makasugat na niya na dinhi sa atong pagtuon kanang mga pulunga mao-maora na siya. So ang importante lang gyud nato nga duna gyud tay klaro ug tin-aw kaayo nga komunikasyon sa matag usa. Kay kaning communication mga igsuon mao ni usay hinungdan nga dili ta magkasinabtanay tungod kay wa ta kasabot sa ilahang o sa iyang gustong ipasabot ug unsay iyang gisulti diri ka natubo sa kinahanglan gayud nga sakto gyud ug klaro kayo ang ato ang komunikasyon ug duna kay wa masabtan pangutana ug nakasabot na ka sige larga na, no? So ingon lang ana sama atong nga ako'y nadunggan nga sugilanon. Nay usa ka amahan nga gisugo niya iyang anak pag-adto dito sa merkado kay magpalit siya og karne nga baboy. So ako ni nadunggan nga sugilanon. So ako na sa isugilon ninyo. Ningon siya gisugo niya ang iyang anak ningon pagpalit niya og karning baboy kanang tiil. Kay atong humbaon pagkalamian. O pagdawat sa iyang anak sa kwarta, misutoy dayon og lakaw. Taon-taon may balik. May balik siya og isunan niya iyang amahan kun unsay paliton. Tan-awa ra. Wa gyud niya klaruha. So pagkakita niya sa iyang amahan nga busy kayo nagandam ng rekado sa ilang lutuon. Balik niya. Pagkakita niya sa iyang amahan, misuna ang anak ningon siya nga tay. Unsa gani akong paliton tay, tiil? Tubag lang sa amahan, kay busy kayo, sige hiwas lamas. Oh, yung anak, akong kusubog pagpangutana. Ningon na sa siya, pangutana. Bibalik pangutana ang anak, aron pagsiguro yun. Naroon di siya masayop. Ningon siya, tiil tay? Napikal man ang amahan kay nagsipong pangutana. Dako na kay tingog, pinasing ka. Oh, lagi! Ano ba? Mangutana ko ninyo, unsa may gipalit sa anak? Mao na mga igsoon, importante jud kayo ang communication. Bisan gani sa magtiayon sa mga igsuon, sa atong mga kaigsuonan sa iglesia, importante jud kayo nga natay communication. Kay basin papaliton kag tiil o imo dadon, no? So ingon ni ana, kinahanglan klaro. Kay kining bersikulo 13 nagingon dinhi, mga igsuon, ningon si Pablo ngadto sa taga Tesalonica, mga igsuon buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran. So nagingon siya dinhi, naghisgot siya mahitungod sa kamatuoran. Doon na siya usa ka pagtulunan nga iyang gihatag kanato. Ningon siya dinhi nga mahitungod adtong nangamatay na aron dili kamo maguol sama sa mga tawo nga walay paglaom. Kaning maong mensahe gihatag ni Pablo ngadto sa taga Tesalonica aron dili sila mawad-an og paglaom kay ang ilang pagtan-aw sa kamatayon sa usa ka tawo mao nay katapusan sa ilang paglaom. So kabahin kini sa atong kinabuhi nga klaro gyud og tin-aw nga komunikasyon. O kini mahinungdanon kayo maigsuon kay labi na gyud og kana bang magpagbayloay tag impormasyon. Magbayloay gani tag impormasyon ato gyud klarohon kayo. Pag klaro sa usa ka butang nga masulod gina sa atong hunahuna nga dili ta kalimot, dili ta magduda, dili ta magdaduha kay klaro man imo man gisiguro gyud. Importante usab kini sa pagdasig o paghupay ilabi na kun naa ang atong mga kaigsuonan ang ilang kahimtang nga dili gyud maayo. Kay mao na makabadasig ka nato. So sa atong teksto karon si Pablo nagpahayag sa iyang pagbasa. Ningon siya dinhi apan dili kami buot mga igsuon nga kamo dili mahibalo.
So ang mensahe ni Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica nga gusto gayud siya kun unsa man ang angay nilang masayran nga kamatuoran, iya gayud nang isulti. Iya gayud nang isulti niya sa mga katawhan ug adunay mga butang nga gikabalak-an ang mga magtutuo sa Tesalonica. Kay nakita ni Pablo doon nagyud sa kabutang nga nakahasol nining mga tawhana mahitungod sa mga ang nakahasol nila mahitungod sa mga magtutuo. Nga kauban nila nga magtutuo nga nangamatay diha ni Kristo o kinahanglan sultian ni Pablo sa kamatuoran. So makita nga ang kabalakan ni Pablo dinhi kay mahitungod sa pastoral. Usa kini kapag dala sa mga katawhan diin iklaro giniya ang iyang mensahe ngadto kanila aron sila madasig ug malipay sila sa ilang kahimtang bisag dili gyud maayo tungod kay anaa man ang usa ka tawo nga mohatag niya og klaro og tin-aw kayong impormasyon alang sa ilang pagkahibalo sa kamatuoran. So gusto niya nga ang taga Tesalonica adunay paglaom o kahupayan nganha sa Ginoo. Kung mawadan ka sa mga magtutuo nga minahal base sa kasiguruan sa ikaduhang pag-ani. Ang gipasabot ni nga ang ilahang gikabalak-an nga ang mga magtutuo nga mga nawagtang na nangamatay na wala gyoy kasiguruan sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. Maunay misantop sa ilahang huna-huna nga ang nag-una in taon luoy kaayo. Kay wala sila makadawat sa mensahe ni Ginoong Hesus. Apan dili ni mao ang gipasabot ni Pablo, kundi ang gipasabot ni Pablo nga ang mga nag-una kanila kay balo na sila nga ang Ginoo na gyud ang nag-atiman kanila. Tungod kay ang sa atong kasayuran mga igsuon, ang atong kinabuhi ning kalibutan na maatiman pa nato ang atong mga kaigsuonan, pero doon na nay separation. O doon na nay ali, no? Tali sa buhi ug sa patay. Kaya nga atong paglaom dinining kalibutan na samtang buhi pa kita. Apan gingon ni Pablo, gisuta gayon ni Pablo nga ang katong mga magtutuo nga nangamatay diha ni Kristo. Wala kato sila mga matay nga walay paglaom kundi samara sila sa mga nakahikatulog nga mga katawhan sa Dios. Inigabot, inigbalik ni Kristo, pagapukahon sila gikan sa ilahang paghikatulog. Mauna mga igsoon ang atong termino dinhi sa Biblia alang sa mensahe alang sa mga kaigsuonan nga mitaliwan na dili na nato ingnon umingon nga nangamatay na sila apan sa termino nga gigamit dinhi ni Pablo kining mga tawhana nga nag-una kanato nangatulog ra. Nangatulog ra. Mao niya mahitabo sa mga Kristohanon. Ug kung atong makita nagisgot kini og rapture. Pagsakgaw, pagbayaw. Unya doon na tayo tulo kabutang atong makita dinhi nga gisulti ni Pablo ngadto sa mga taga Tesalonica. Diin naglambigit kini mahitungod sa pagtulunan nga ato ang gimension o atong gisulti karon mahitungod sa rapture o pagsakgaw o pagbayaw. So atong bahinon, mga tulo kabutang gihatag ni Pablo, nag-ingon siya ang una, ang problema sa mga taga Tesalonica. Mao nay una. Ang ikaduha, ang mga participants o ang mga nahalambigit nining maong kahimtang, partisipante. Ang ikatulo, ang detalye nining maong mga panghitabo. So, mga detalye or mga particulars. So, unsa man day ang problema sa mga taga Tesalonica? So, kinahanglan ato kining masabtan. Sa dihang gisulat ni Pablo, ang unang sulat sa Tesalonica, kining maong iglesia mga igsuon bago pa. Bago pa kining maong iglesia, mga pipila lang siguro ka bulan o sa katuig pa. Kining maong iglesia sa Tesalonica. Nga ang sulat niya sa 1. Mga tuig 50 ngadto 51 anno Domini or AD kini gisugda ni Pablo o kini nahimo
nahimo sa panahon sa iyang ikaduhang misyonaryo nga panaw. So dunay si Pablo mga igsuon, doon na siya upat ka journey sa iyahang mission o missionary journey before o sa wala pa na siya moadto dito sa Jerusalem, sa wala pa siya mamatay. So makita nato nga si Pablo wa gyud siya muundang sa hatag nga tahas sa Dios diin naglabang siya mga isla alang sa iyahang misyonaryong pagpanaw. Human kini niya natukod, mipadayon siya siyang panaw ug gituhuan nga ang maong sulat. Gisulat ni Pablo human siya makadawat og balita mahitungod sa kahimtang ug pagtubo sa maong iglesia nga ang naghatag ni og nagpahibalo kaniya way lain kundi si Timoteo o si Timothy nga iya usab nga gipabalik sa Tesalonica aron pagsusi sa mga magtutuo sa maong iglesia. Tungod kay dinhing dapita mga igsuon nabati o nahibaw-an ni Pablo nga mao na niyang kahimtang sa mga taga Tesalonica nga sila nawad-an og paglaom labi na gyud pag-abot sa kamatayon tungod kay ang ilang gikablak ang ilang mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay nga naguna kanila. So mao na nga gipabalik ni Pablo si Timoteo dito aron pagsusi. Nagtudlo na si Pablo ngadto kanila mahitungod sa mga panghitabo sa katapusang mga adlaw. So sa ato pa makita nato nga sila gitudloan na. Kining taga Tesalonica gitudloan na sa mahitungod sa katapusan nga mga adlaw o last days o last of last days, no? So mao ni ang gibasi sa iyahang sulat. Atong basahon ang mga taga Tesalonica kapitulo 1 9 ngadto sa 10. Nangingon dinhi, kay sila gayud ang nagbalita kaninyo mahitungod kanamo kung giunsa ninyo kami pag-abi-abi o giunsa ninyo pagdangop sa Dios gikan sa mga Dios aron sa pag-alagad sa buhi ug matuon nga Dios ug sa pagpaabot sa iyang anak gikan sa langit nga iyang gibanhaw gikan sa mga patay, si Jesus nga nagluwas kanato gikan sa kapungot nga umaabot. So ato makita dinhi nga kining maong pahayag gitudlo ni Pablo mahitungod sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. So ang second coming ni Ginoong Hesus ug ang pagbubo sa kapungot sa Dios ngadto sa katawhan. So duha ni ang iyang gitanaw dinhi o ato makita dinhi nga gisultian ang mga katawhan mahitungod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Una, ug ang ikaduha iya usab nga gisultian nga ang pagbubo sa kapungot sa Dios ngadto sa mga tao sa kalibutan tungod sa ilang mga sala. So mabasa na nato na references na mga taga Tesalonica 2:19 ug 3:13 busa kining bag-ong iglesia. Note lang na. Kining bagong iglesia gisultian na mahitungod sa panghitabo inigbalik ni Ginoong Hesus. Ang problema kay nakasinati na sila sa pagpanglutos. Nahitabo na ni sa ilahang panahon ang pagpanglutos tungod sa ilang pagtuo ni Kristo. Gilutos ang mga taga Tesalonica tungod kay sila midapig o mituo ni Ginoong Hesus sa iyang mga pagtulunan. Ato nang makita sa bahin sa maong sulat sa mga taga Tesalonica kapitulo 1 bersikulo 6 ug ato kining basahon. Nagingon din na, "Og kamo misundog kanamo ug sa Ginoo, kay kamo midawat man sa pulong taliwala sa daghang kasakit, dinuyugan sa kalipay gikan sa Espiritu Santo." So anaa sila taliwala sa daghang kasakit mo na misundog kamo sa Ginoo, niuban kamo sa Ginoo, nidapig kamo sa Ginoo, nituo kamo sa Ginoo, bisan pa taliwala sa daghan nga kasakit. Mao na ang ilang usa ka problema. Ug sa uno mga taga Tesalonica 2:14 nagingon usab, kay kamo mga igsuon misundog sa mga iglesia sa Dios nga anaa sa Hudiya, diha kang Kristo Jesus, kay kamo nagantos. Nagantos man usab sa samang mga butang gikan sa inyong mga katagalungsod sama sa ilang giantos gikan sa mga Hudiyo. Kining duha ka bersikulo mga igsoon atong makita dinhi nga ang ilahang problema kay sila gilutos man sa ilahang mga katagilungsod tungod sa ilahang pagtuo ngadto ni Kristo. Gilutos ang mga katawhan tungod kay nakita sa mga kaaway sa katilingban nga Kristohanon nga sila midapig gayod ni Ginoong Hesus. Ang rason nga gisulat kini tungod kay ang mga magtutuo sa Tesalonica
nagtuog yun ug midapig bahin ni Jesus ug mubalik ni siya diha. Mao ni lang pagtuo. Ang ilang gituan sa Tesalonica nga si Jesus mubalik dayon diha. Ang gisangyaw ni Pablo mahitungod sa pagbalik ni Kristo, wala nila kaayo masabti. So dunay problema sa komunikasyon. Ang ilang pagsabot ni mga igsuon nga pagingon ni Pablo nga ang pagbalik ni Ginoong Hesus, ang ilang pagsabot nga diha mubalik dayon si Ginoong Hesus. So, wala nila masabti ang mensahe, no? Busa sa dihang nangamatay ang uban nga mga magtotoo og si Hesus wala pumubalik, unsa may nahitabo. So kay wala man mubalik si Ginoong Hesus, gisulti man ni Pablo nga ang katong mga unang nangamatay kuhaon ni Ginoong Hesus ni pag diha na nga nangamatay na ang ilang mga kaigsuonan, nabalaka sila nga mga wagtang ang mga nangamatay ug dili sila makaapil sa dakong kumbira. Unsa ning dakong kumbira katuning adto na dito sa langit. No, katong kumbira ngadto sa mga santos, no? Subusa nagsulat si Pablo paghatag og kasiguruan sa dangatan sa mga Kristohanon nga nangamatay. Mao ni iyang gisulat ni Pablo, kaya dili na mao ang inyong nasabtan nga ang Ginoo mubalik na dayon. Dili pa. Busa nagsulat siya, dili kamo kinahanglan nga babalaka ang nangamatay diha ni Kristo dili mawala. Kay ilang gitan-aw nga og pananglitan dili man mobalik si Kristo, si Jesucristo dayon nya nangamatay ng ilang mga kaigsuonang mga mahal sa kinabuhi, mawagtang gini tungod kay wala na si Ginoong Hesus mobalik. Mao ni nga gisulat ni Pablo. Ningon siya mga igsuon sa Tesalonica 4:13 nagingon siya, mga igsuon buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran. Mao gini tumong og tuyo ni Pablo tungod kay mao kini nakahasol o nakabalda sa mga kahimtang sa iyang mga kaigsuonan. Ningon siya masayod kamo sa kamatuoran mahitungod niadto nangamatay. Na aron dili kamo maguol unsay gingon dinhi? Sama sa mga tao nga walay paglaom. Kay kadaghanan dinhi sa mga taga Tesalonica, ang ilang pagtan-aw sila mga kaigsuonan nga ni panaw wala nay paglaom. Katapusan na sa ilahang sugilanon. Wala sila magtan-aw nga ang pagtudlo ni Pablo sa pagbalik ni Ginoong Hesus nga ang ilang mga kaigsuonan nga nangamatay kuhaon kini. Alang sa mga dili magtotoo, nag-ingon dinhi nga ang kamatayon usa ka makalilisang, walay paglaom nga katapusan. Walay paglaom sa umaabot, walay paglaom nga magkatapok ang nauna. Apan dili alang sa mga magtotoo, kay ang lahi ang pagtan-aw sa mga magtotoo. Mao nga mingon si Pablo sa iglesia nga dili kamo magsubo ingon sa uban nga walay paglaom. So daghan kay sila gituhuan. Ang mga nangamatay na wala nay paglaom ug dili maayo ang ilang katapusan. Walay paglaom sa umaabot, walay paglaom nga magkatagbo sila. Apan lahi ang gituhuan sa mga magtotoo. Nga gidasig ni Pablo nga dili sila magsubo tungod kay dili sila susama sa mga tao nga nawad-an og paglaom. So unsa may gibasihan ni Pablo nining mong pagsalig? Kung atong makita sa taga Tesalonica 4:14 nagingon dinhi ang mensahe ni Pablo. Kita nagtuo nga si Hesus namatay ug nabanhaw. Busa tungod kay si Hesus banhawon ug dadon sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Hesus. So kung atong susihon ang ilang gikabalakan, ang tanan nga nangamatay nga ilang gikagul-an nga mawagtang, aduna gyud mawagtang. Ngano man, unsa may gingon sa mensahe ni Pablo, dadon sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Hesus. So na may mga nipanaw mitaliwan nga walay pagtuo ni Ginoong Hesus, nasayod na ta kung unsay ilang dangatan. Sama usab kanato. Nahibalo gyud ta mga igsuon sa pagtulunan nga Kristohanon. Nga kinahanglan gyud isentro nato sa atong kinabuhi si Ginoong Hesus. Tungod kay siya ang tanan alang kanato. Wala na tay lain pang pangitaon tungod kay gikan kaniya naa ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. So makapaika gyud ang gisulti ni Pablo dinhi o
ma-excited juga, no? Nga si Jesus namatay ug ang kamatayon sa mga magtotoo daw sa nahikatulog lang. So mao ni yang gipasabot dinhi nga ug dili ka magtotoo ug ikaw ni panaw, mao na ang mga tawo nga wala nay paglaom. Pero giingon ni Pablo dinhi nga si Jesus namatay ug ang kamatayon sa mga magtotoo daw sa hinahikatulog lang. Ngano man, tungod kay si Jesus ang namatay, dili ang mga magtotoo. Mao na giingon niya, kamo nangatulog lang. Ako ang namatay tungod sa inyong mga sala. Ako'y nagpasan sa kasakitan ug ako ang nagilansang sa krus ug nangamatay. Kamo nangatulog lang, kamong mga magtotoo. Tungod kay inigbalik na pukawon ta mo. Mao na ang ikaduhang pagbalik. Giangko ni Jesus ang kayugot nga angay unta kanato. Siya namatay puli kanato ug ang iyang kamatayon sa usa ka kalag nga gisilutan. Ingon ni ana ang iyang kahimtanon ug siya ang niangkon mao nga ang kamatayon sa mga magtotoo dili usa ka tunglo. Mao ni ato timan-an ang kamatayon sa usa ka magtotoo dili tunglo sa sala kundi samara nga nahikatulog tungod kay giangko na ni Jesus ang silot sa kamatayon nga alang unta kanila. Kung mahanaw na ang atong lawas, hinumdumi, mga Kristohanon, wala kita mamatay apan samara sa nahikatulog. Tungod kay si Jesus ang miangkon sa kamatayon. So duha ka butang dinhi ang gisulti ni Pablo mahitungod sa kamatayon. Una, dado ni Jesus ang mga Kristohanon uban kaniya sa iyang pagbalik. Mo nay buhi nga paglaom nga kinahanglan atong gunitan ug atong tuhuan. Dado ni Jesus ang mga Kristohanon uban kaniya sa iyang pagbalik. Unya daghan ang nangutana kung unsay mahitabo sa tunga-tunga tali sa kamatayon ug sa pagkabanhaw. Kamatayon, taliwala, pagkabanhaw. Mabasa na to ang tubag na ana sa Tesalonica 1 Tesalonica 5:9 ug 10. Unsa may gisulti dinhi mga igsoon? Ningon dinhi. Kay ang Dios wala magtagana kanato alang sa kapungot, kundi aron sa pagkabot sa kaluwasan. Pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Sa bersikulo 10 nag-ingon nga namatay alang kanato aron nga bisan nagmata kita o natulog kita mabuhi uban kaniya. Ang termino nga gigamit ni mga igsuon nga kaning nagmata kita o natulog kita, ang gipasabot ni buhi man kita o patay na kita, iya kita sa Ginoo. Tungod kay ikaw usa ka magtotoo, gibayra na ang imong kinabuhi ni Kristo dito sa cross. Katong mga nangamatay nga magtotoo, magpuyo uban kang Kristo, sama usab kanato nga buhi pa inigbalik ni Kristo, magpuyo usab uban kaniya. Buhi man upatay, magpuyo kita diha ni Kristo. Mao na ang nakapabor, ang nakaanindot sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon sa mga magtotoo. Kay lahi ang ilang dangatan, kay sila dili wala mga matay kundi nangatulog lang. Kay giangko na ni Ginoong Hesus ang kamatayon didto sa cross. Kung ang magtotoo mamatay, diha-diha dadon sila sa presensya sa Dios. So sa ato pa, kung natong makita ang senaryo o kahimtang, nga kung dunay mamatay nga dili magtotoo, dili gid siya maapil sa pagdala sa Dios. Ug nahibalo na kita kung asa kini siya paingon. Nahinomdom nga maigsuon og familiar mo ni nga naay doktrina. Sayop nga doktrina nga gitawag og soul sleep, no, nahikatulog nga kalag. Gitudlo kini sa duha ka sekta, sa duha ka relihiyon, kaning saksi ni Jehova ug ang Sabadista. Mao ni nagtudlo ani, mao ni nagpractice ani. Matud pa nila kanang naa kuno ang kalag kuno sa tao nga mamatay, mahikatulog lang niya mumata na inigbalik ni Ginoong Hesus. Pero unsa may atong gibasa diri sa unahan, sa miagi. Ningon man dinhi nga
Katong mga nangamatay nga mga magtotoo, magpuyo uban kang Kristo, sama usab kanato nga buhi pa inigbalik ni Kristo, magpuyo usab uban kaniya. Kung ang magtotoo mamatay diha-diha, dadon sila sa presensya sa Dios. Pero kaning ilang mga pagtulunan nga ilang gigunitan, gitawag nilang soul sleep, nga ang kalag puno sa usa ka tawo inikamatay, mahikatulog na sila, unya mobangon na inigbalik ni Ginoong Hesus. So kuhay kayo sa gitudlo dinhi sa Biblia nga ang mga matay nga mga magtotoo diha-diha, dadon sila sa presensya sa Dios. Diha-diha. Mao na atong makita nga lahi kayo, dako kayo ang kalainan o kalahian sa ato ang pagtuo o sa ilahang pagtuo. Gingon dinhi, ang magtotoo walay panimuot. Mamatay sila nga sama nga walay panimuot. Ang iyang kalag ana sa kahimtang nga gitawag nila og state of unconsciousness. So wala kanang ug sa kuan pa nang unconsciousness kanang gikuyapan ba nakatulog na niya, no? Hangtod sa pagbalik ni Kristo sulayo kayo. Wala takibalo mga igsuon kay bisan pa magani ang anak wala mahibaw kanu sa siyang pagbalik. Ang amahan ra mo'y nasayod. So kani sila nahikatulog sila ug magmata inigbalik ni Kristo, dugay pa kay ng panahon. Nya supak na sa pagtulunan sa mga Kristohanon nga ang nangamatay nga magtotoo dadon diha sa presensya sa Dios, diha. Gingon ni Pablo kini ilang mga gibuhat dili ni biblikal. Kay matod pa sa ikaduhang Korinto 5:8 nagingon, busa kita masaligon ug maayo paalang kanato nga mahimulag sa lawas ug magkig-uban sa Ginoo. Tanawa ninyo ang maong bersikulo. Ningon dinhi, maayo paalang kanato nga mahimulag sa lawas ug magkig-uban sa Ginoo. Nabay subconscious or unconscious mind? Nabay kalag na nahikatulog? Wala. Ang ilang pagtuo mga igsuon nga inikamatay sa ilang mga kaigsuonan kining wala mutuo ni Kristo nga doon na sila sa unconscious state o kawalay panimuot. Si Jesus nagsulti sa naghinulsol nga katauhan matud pa sa Lucas 23:43 nagingon, og si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinuod, sultihan ko ikaw nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban kanako. Nakaila mo ato katong tulisan, katong kawatan kriminal nga naa sa isikadapli ni Ginoong Hesus. Unsa may nahimo? Walay nahimo. Krimen ang nahimo. Pero sa diha naghinulsol ang usa kanila, unsa may gisulti ni Ginoong Hesus? Karon dayon uban ka kanako sa paraiso. Wala na magpaabot nga sa iyang pagbalik. Kay lahi na usab kanang mga kalihukan sa iyang pagbalik. Apan sa pag-ingon dinhi nga ang mga magtutuo mamatay diha dadon siya sa presensya sa Dios. Mao kato ang gihimo ni Ginoong Hesus didto sa tao nga naa sa iyang pikas nga gilansang sa krus. Wala siya moingon unya, wala siya moingon ugma, o sunod adlaw, sunod tuig, adto ta magkita sa paraiso. Paningingon niya, karon dayon, uban ka kanako, ngadto sa paraiso. Ingon ni ana ang paglaom sa usa ka magtutuo, nga nisalig ni Kristo Jesus. Bisan pa, wala na taning kalibutan na, apan ang mahinungdanon, nga ikaw o ang imuhang kalag, imong espiritu, ato nag-uban sa Dios. Gingon din mo igsuon nga iyang gipasaligan ang maong kawatan, ang maong kriminal, kung wala siya mingon ugma. Wala sa niya ingna nga, inigbalik nako kuyog kas paraiso. Ang iyang gingon karon. So wala siya maglangay. Nga daghan pang mga bersikulo nga tumabasa sa man ni Philippians 1:23, ikaduhang Korinto 5:8 pinadayag sa sinabi mao ni related, no? Nining maong atong tunan ng mga panghitabo o bersikulo. Ang mga Kristohanon nga mutaliwan sa dayon o mamatay, ang ilang lawas anaa sa lubnganan. Siyempre, adto magita sa lubnganan. Apan ang kalag kuhaon og dadon ngadto sa presensya sa Dios. Mao ni ang kahimtang sa mga magtutuo nga mitaliwan. Dadon ngadto sa presensya sa Dios ang ilang kalag.
Dili unya, dili ugma, apan diha dadon kini. Sumao na ang unang gisulti ni Pablo dinhi. Ug ang ikaduha, ingon si Pablo, sa dihang gigamit ni Pablo ang simbolo o metaphor o metapora sa pagkatulog alang sa kamatayon sa magtotoo. Kini nagpasabot nga ang kamatayon sa usa ka Kristohanon o sa usa ka magtotoo temporaryo lamang. Dili na mao ang katapusan sa ilahang sugilanon, kundili ang kamatayon sa usa ka magtotoo mo nang giingon nila nga siya nahikatulog lamang tungod kay kini temporaryo lang. Kay ang Dios magpukaw kanila sa ilahang pagkatulog. Tungod kay inigmata, kung ikaw matulog, inigmata nimo, ana-ana ka sa atubangan sa Dios. Gigamit kini ni Jesus nga maong termino sa wala pa niya banhawa si Lazarus gikan sa patay. Tungod kay kung atong tan-awon sa Juan 11:11 nagingon siya. Gisulti niya kining mga butanga ug unya siya mingon siya kanila. Ang atong higala nga si Lazaro natulog. Wala siya mingon namatay. Pila na kaadlaw una pa miadto si Ginoong Hesus. Sa unang panahon, mga igsuon ang ilahang basihan nga ang usa ka tawo mabuhi pa pagbalik tulo lang ka adlaw. Apan gituyo kini ni Ginoong Hesus nga sa ika-4 siya ka adlaw moadto dito, so sa ato pa wala na gyud kasiguruan nga buhi na siya. Unya galing pag-adto nila medyo na niingon sila nga nanimaho na, no? Apan dinhi ko nato makita ning bersikulo 1:11 nagingon siya nga ang ato higala nga si Lazaro natulog. Apan moadto ako aron sa pagpukaw kaniya gikan sa pagkatulog. So ang termino nga gigamit sa mga dili magtotoo kamatayon ug wala nay paglaom. Apan ang gigamit ni Ginoong Hesus alang sa mga magtotoo, alang kanato nga mga Kristohanon na hikatulog lamang kita ug muanhi si Ginoong Hesus kita nga naguna ug nakatulog pukawon kay dad-o niya ngadto sa iyahang gingharian. Ingon niya nato makita mga igsuon, dili katingala nga si Pablo migamit og samang lagway sa usa ka magtotoo na katulog. Iya ni nakatunan sa mensahe gikan sa Dios. Mao nga kun ikaw usa ka magtotoo, wala ka na mahadlok nga matulog. Kay kun matulog lang ka, makamata pa ka pagkahuman nimo og katulog. Mao ni ang picture sa kamatayon sa usa ka Kristohanon nga makapakatulog na ka, pero kung nakatulog ka moabot ang panahon nga ikaw mumata gyud. So sa ato pa ang kamatayon man gingon dinhi sa ato nang naistoryahan nga ang kamatayon sa usa ka Kristohanon ug sa nga magtotoo temporaryo lamang. Dili na end of the world para nila. Pareha sa mga bata sa una. Bata pa ta sa una, no? Pero layo-layo na to ako kanila sigurong matan-ong mga bata pa ba. Kay ba mo naka-experience man ta na sad atong mama, atong lula ini kahapon pakatulgon gyud ta labi nagway klase, no? Unya di ka ni matulog dadlan na yung katong tukog sa iba o tukog silhig kay pakatulgon. Pero kay balo mo mga igsuon sa mga batanon pa, sa mga bata pa, ang kanang pagkatulog para nila usa ka kastigo. Ang ilang gitanaw na usa ka kastigo. Pero para nato karon mga igsuon, sa kabisi sa panahon, sa kadaghan sa atong trabahoon, sa kadaghan sa mga bulaton, kung kita pakatulgon kana ganti sa ato ang paghimo sa maong buluhaton. Ganti na alang kanato kanang mingon ta pahuway sa diha, katulog sa diha. Pero sa mga bata sa una, usana ka kastigo. Moabot ang adlaw nga maingon nimo nga oras na sa pagkatulog. Pasabot ini nga tawgon ka na sa Dios. Si Pablo na pahinomnom kanato nga dili angay kadlukan ang kamatayon tungod kay ang kamatayon daw sama lang sa nahikatulog nga tao ang mga magtotoo nga nangamatay sama sa natulog ra unya pukawon aron makita ang dagway sa manluluwas. Pukawon sa Dios ang mga magtotoo nga nahikatulog. Sunod ay anghel nga nagpadayag ngadto ni Daniel sa kapitulo 12 bersikulo 2 nagingon dinhi.
Ug daghan kanila nga nangatulog sa abog, sa yuta, ang makamata ug ang uban ngadto sa walay katapusang kinabuhi, ug ang uban ngadto sa kaulawan ug sa walay katapusang pagtamay. So makita na to duha ka picture ni gingon din ni sa anghel ngadto ni Daniel. Nga gingon din ha, ug daghan kanila nga nangatulog sa abog. Kay of course ang atong lawas iniglubong nato, mapadong man ta balik man ta sa abog. So gingon din ni nga daghan kanila nangatulog sa abog sa yuta ang makamata. Makamata. Ang uban ngadto sa walay katapusang kinabuhi, ug ang uban ngadto sa kaulawan ug sa walay katapusang pagtamay. Mao ni ang mga dili magtotoo mga igsoon nga walay Kristo sa ilang kinabuhi. Nga miabot ang punto, miabot ang panahon nga sila gitawag na sa ilahang katapusang higayon silang kinabuhi, nga wala gayud sila'y paglaom o katapusan na sa ilang sugilanon. Dili igsapayan kung ang atong lawas madunot sa yuta, gikaon sa mga ulod, nabuthan ba kadiha og bomba, o gikremate ka, o ang abo gikatag sa dagat. Dili ang mga Kristiyanon dili angay mabalakan ini tungod kay ang kamatayon temporaryo lamang. Kay usa ka adlaw ni ana mabanhaw ang atong lawas. Ang gipasabot nini bisan pa og ang usa ka lawas sa usa ka magtotoo nga mitaliwan i-cremate na nila nga mahimo na lang abo salibwag dito ug ilabay ngadto sa dagat, inig-abot sa panahon nga iyang banhawon ang lawas sa mga magtotoo nga mahimo kining incorruptible body. Ingon gani dinhi nga bisan pag mabuthan kag bomba, ibalik ka sa Dios. Apan dili na ordinaryong lawas, kundi lawas na nga dili madunot. Ang kalag sa mga magtotoo moadto uban sa Dios sa dihang siya mamatay. Ang nakapait lang ang sa dili magtotoo, kung mahinumdum pa ka sa natong natunan mahitungod sa dato katong sila sa ruugan dato. Ang magtotoo, ang dili magtotoo moadto sa lugar sa kasakit. Mao ni picture. Ang punto ni Pablo nga atong pagkabanhaw nagdepende usab sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Kung si Ginoong Hesus wala pa nabanhaw, ang atong pagtuo walay pulos. Kung kita mituo nga si Ginoong Hesus nabanhaw, kita usab iya usab banhawon inig-abot sa adlaw, sa katapusang adlaw sa iyahang paghukom. Matud pa ni Alexander McLaren, ningon siya, ang iyang kamatayon nagpakatulog sa atong kamatayon. Iyon ang pasabot niya din nga si Jesus. Ang kamatayon ni Jesus nagpakatulog sa ato ang kamatayon. Ug ang iyang pagkabanhaw naghimo sa atong pagkatulog nga kalmado nga makasiguro pagmata. So ang iyang kamatayon gihimo kini ni Pablo pag-iskot sa problema nga gikabalakan sa mga taga Tesalonika. Kay mao ni ang ilaha gyon nga gikabalakan nga ang ilang mga minahal sa kinabuhi mawagtang na gyud sa dayon. Si Pablo mao ni iyang giingon dinhi nga gipasalig niya nga katong mga nangamatay nga mga magtotoo banhawon sa Dios inig-abot sa panahon. Sumao to ang atong isgutan mga igsuon. Ang una ang problema, unsay problema sa mga taga Tesalonika. Ang ikaduha mao ang partisipante, ang makaapil sa maong rapture o sa pagsakgaw. Si Pablo naghisgot og una may tungod sa kamatayon ug sa sunod nga bersikulo mibalhin siya og naghisgot may tungod sa rapture. Ug adunay duha ka grupo nga iyang gisgutan. Ang duha ka grupo nga gisgutan ni Pablo mao kadtong mga buhi sa maong hitabo ug ang kadtong mga nangamatay. So buhi sa pagkahitabo ug ang mga nangamatay. Ang nahikatulog diha sa kamatayon dili mabiyaan sa rapture. Ang gipasabot ni mga igsoon katong mga magtotoo nga ingon ta namatay apan nahikatulog inig rapture kuhaon na sa Ginoo. Dili na sila mabiyaan. Mo bitaw tunay kay istorya ganiha dito atong mga igsoon sa gawas. Bahin sa rapture. Ako silang giingnan, ay good mo si pag-una-una, magdungan ta. No? Maniguro mo ginyo. Gani aduna sila prominenteng lugar.
Naa pa gyud sila lugar nga gitagana sa Dios. Adunay lugar nga sila ang priority. Sila ang unang mabanhaw. Kung atong tan-awon din yung mga igsuon, ang mga taga-Tesalonica sa Kapitulo 4, 15-16 nagingon, ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili maguna niadtong nangamatay na. So ang gipasabot niini nga ang mga Kristohanon nga inigabot sa panahon sa pagsakgaw o sa rapture, unahon pagkuha sa Dios ang katong mga magtutuo nga nangamatay nga naguna kanato. O kita nga mahabilin nga buhi pa, mao isunod pagdala ni Ginoong Hesus human niadtong mga kaigsuonan nga nahikatulog naguna kanato. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios. Ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit ug mao'y unang mabanhaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Klaro ug tataw kayo nga ang unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Mao na mga igsuon nga kini ato ning panaminan. Kung atong tan-awon dinhi nga banhawon katong nangamatay nga nagtuo ni Kristo, unsa may atong buhaton samtang buhi pa kita. Samtang aniya patananing magubot nga kalibutan, unsa may atong buhaton nga ugma damlag kitang tanan mga hanaw man. Atong tan-awon kung say nahitabo sa mga naguna nato nga magtotoo. Nga kuhaon sila sa Dios. Siguraduhon sa Dios nga kadtong namatay diha ni Kristo dili gayud mabiyaan sa rapture. Gani sila pa gani ang naguna sa linya. Kung makita nimo ang picture sa dihang ga tuon mi sa bahin sa rapture, makita na nimo nga ang kadtong mga nangamatay mao'y naguna sa linya. Gitagaan sila prioridad sa Dios ug aduna sila priority o giandam nga lugar alang kanila. Sa bagong tugon gihatagan kita og lahi nga tubag. Unsa may tubag? Matud pa sa bagong tugon, ang lawas sa namatay mabanhaw. Kaya ang mga tao nga walay pagtuo sa Dios, nagtuo sila nga ang kamatayon katapusan sa ilahang sugilanon. Ang tanang magtotoo nga nangamatay diha ni Kristo sa bisan unsang klase nga kamatayon iyang kuhaon ug banhawon. Nagingon dinhi bisag unsa pang klase sa kamatayon. Gibanhaw ang ilang lawas nga dili na gayon madugta og bag-o ug usana ka immortal nga lawas. Giayo, gipahiuli, gibalik sa saktong panghuna-una. Gibanhaw aron magpuyo hangtod sa kahangturan. Gibanhaw og dili na gayud mamatay. Tungod kay ug atong tan-awon daghang klases kamatayon ang masugamak umahitabo sa mga Kristohanon. Sama sa mga aksidente o kaha na igo sa bomba o mga disgrasya. Nahibalo kita nga ang atong lawas di gyud mahitsura. Pero gingon dinhi, gibanhaw ang ilang lawas ug dili na gayud madugta. So sa ato pa na porma. Unya gingon dinhi nga mahimo kining immortal. Giayo. So sa ato pa naguba. Dunay giayo, dunay naguba. Unya gipahiuli. So wala na sa lugar. Mo na dunay nangutanan nako nga kana kunong mga pungkol inig kamatay. Basig pungkol lang gyapon ang ato sa langit. Dili mga igsuon. Mao ni giingon dinhi, gipahiuli kun unsa ang normal sa usa ka tawo sa wala pa siya mamatay, sa wala pa mahitabo. No? Gibalik sa saktong panghuna-huna, gibalik. Gibanhaw aron magpuyo hangtod sa kahangturan. Wala na bisan unsang balatian ng mga sakit, na wala na ang tanang diferensya hangtod sa hangtod.
Pagmaya ka mong mga katawan sa Dios, tungod kay ang lubnganan wala na mudaog og kamatayon, nabuntog na tungod kay ang namatay diha ni Kristo maguna sa pagkabanhaw. So alang kanato nga mga Kristohanon, mga igsoon, ang kamatayon dili kini kasakitan, dili kini kapildihan, kundi ang kamatayon sa usa ka magtotoo, sa usa ka Kristohanon, usa ka na kakadaugan. Dili na kapildihan tungod kay ang pagkapildi ug ang pagkawala magkadaog gikuha na ni Kristo. Matod pa ni Thomas Watson, mao ni ang picture. Masigurado kita nga mabanhaw gikan sa lubnganan kaysa pagbangon gikan sa higdaanan. Ako usbon. Klaro jud kayo. Masigurado kita nga mabanhaw gikan sa lubnganan kaysa pagbangon gikan sa higdaanan. Wa pa gani siguro atong pagbangon sa higdaanan, pero ang mga magtotoo nga nangamatay to as lubnganan, sigurado gayon nga banhaw gikan sa ilang lubnganan. Mao ni gingon ni Thomas Watson, pagkabililhon sa abo. Na gikremate man, so abo na. Bisan na sa kadugay na sa panahon na agilubong na abo na. Pero giingon din ug mao ni ang atong kahimtang, mao ni sitwasyon pagkabililhon sa abo sa magtotoo. Kay tungod mo balik ka na sa iyang pagkatao nga iyahag yung normal niya nga kahimtang. So mao ka na unang grupo kadtong mga nangamatay. Ug ang ikaduhang grupo mao kadtong buhi sa panahon sa rapture o pagsakgaw. Matur pa sa taga Tesalonica 4:17 nagingon mga igsoon, unya kita nga buhi, kita. Ug kani gisulti sa pila nakakatuigan nga nahitabo kini apan gisulti kining mao mensahe gikan sa henerasyon ngadto sa laing henerasyon, ang gisulti nini tungkol kay ang pulong sa Dios nagpabiling matinud-anon hangtod sa kahangturan. Ug ang Dios wala gyud usab gikan pa kaniadto hangtod karon. Ug bisan pa sumaabot busa kining maong pulong, gingon dinhi unya kita nga buhi pa niadtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo, kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Unsa may gipasabot nini? Unsa man present, future or past tense? Makita nato nga umaabot ni siya. Umaabot ni siya nga giandam sa Dios kanato nga mga Kristohanon nga samtang og kita makaabot pa nining panahon na sa pagsakgaw o sa rapture nga kita buhi pa, kitang buhi kuhaon kita niya. Dili na kita makatilaw og kamatayon. Kung unsay katuyuan, sakgawon ka sa Dios, sakgawon ka mo sa Dios, tungod kay mao ka na ang panahon nga diin ang grabe kayong katalagman mo dangat sa kalibutan ug kamo giluwas niya, gibutang kamo dito sa kapanganuran aron dili kamo madaot o dili kamo maapil o makatagamtam sa kalisdanan. Matod pa sa taga Tesalonica 4:17, unya kita nga buhi niadtong adlaw bayawon. Bayawon. Daghan ang mga buhi. Daghan usab ang mga nangamatay sa rapture o sa pagsakgaw. Apan ang tanan patay o buhi makasinati og kalit nga kausaban sa mga magtotoo. So sa ato pa day masinati nila nga ang mga magtotoo, mga igsoon, lahi ang mahitabo. Lahi ang kausaban sa mahitabo sa magtotoo nga pinigabot sa kamatayon, sa pagsakgaw. Nakita ginila nga dunay kausaban sa mga butong gipasabot ning kausaban kanang pagbag-o sa atoang lawas, kanang tagaan ta og lawas nga immortal sa Dios. Mao na nahitabo dinhi sa kausaban. Makita nato na ay duha. Ang Biblia nagsulti og duha ka kausaban. Una, ang atong lawas mahimong immortal. Sumingon ganitag immortal mga igsuon, nagpasabot kana nga wala na gyud tay kamatayon. Dili na ta mubati og mga balatian ug dili na ta magantos og mga kasakitan sa kinabuhi. Matod pa sa 1 Korinto 15:50 ngadto 53 nagingon dinhi, og kini akong isulti mga igsuon nga ang unod ug dugo dili makapanunod sa gingarian sa Dios, o ang madunot dili makapanunod sa mga walay pagkadunot. Pamati isulti nako kaninyo, ang usa ka tinago secret ni, mo ni gingon niya. Dili kitang tanan mga matay. Mo nay kamatuoran nga gisulti dinhi sa 1 Korinto 15:50 ngadto 53.
Naingon din sa 51, dili kitang tanan mga matay. Apan kitang tanan. Kani nagpasabot ni mga magtotoo, mga Kristohanon, kitang tanan, mga usab, baguhon, ipahiuli, ayuhon. 52, naingon din sa kalit, sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta patingugon ug ang mga patay banhawon nga dili na madunot. O kita ning panahon na mga usab ta mga igsoon. Kay kining lawas nga madunot kinahanglan magsulob unya og dili na madunot, o kining mamatay magsulob na unya og dili na mamatay. So doon na pagkausaban, baguhon. So unsa man ang ipasabot ni atong mahimayaon nga lawas? Ang atong lawas mga igsoon kining gitawag nga mahimayaon nga lawas, atong una-unaon ang mahitungod kang Hesus. Sa dihang siya nabanhaw gikan sa patay, mao ni mahitabo nato. Ang atong mahimayaong lawas kay gingon man dinha sa taga Corinth, sa taga Pilipos nga may sama sa iyang mahimayaong lawas. Ini kamatay ka nato, no? Nagsulti kini og kausaban. Una-una gipicture din nga una-una ang lawas ni Kristo. Sa dihang siya nabanhaw gikan sa patay, milapos siya sa bungbong. Unya ang atong lawas, unya ana ning higayuna, maingon gingon din nga masosama kita sa lawas ni Kristo. Sa ato pa aduna na usab kita kagahom nga mulusot na kita sa bungbong. Inomdumi ang lawas sa itaas o apirom sarado katong higayuna, aduna sila'y panagtigom apan sarado ang pultahan sa maong upper room. Diin dito sila mag-abot ang mga apostoles ug si Kristo, apan si Jesus kalit lang nga niabot sa ilang atubangan. So kung unsa ang nahigimo ni Jesus, kung unsa nahitabo niya sa iyang pagkalit ug pagtungha, ingon usab niya na ang mahitabo sa mga Kristohanon. Inig-abot sa panahon nga ikaw baguho na sa Dios, susama usab ang imong lawas sa kahimtang ni Ginoong Hesus. Tiaw mo na, mulusot ka na las bongbong. No? Sa Lucas 4:34-36 nagingon din ang mga disipulo nga nanglakaw sa Emmaus, no? Kun hinumdum maning sugilanon, ang disipulo nga naglakaw sa Emmaus road, mitungha pagkalit si Jesus ug nangingon nga sila nahadlok kay nagtuo sila nga usa ka espiritu ang ilang nakita. Apan si Jesus mingon sa Lucas 24:39 nagingon siya, "Tanawa ang akong kamot ug mga tiil nga mao gayud ako, hikapa ako og tanawa kay ang espiritu walay unod. Ug ang mga bukog ingon sa inyong nakita nga aniya kanako." So usa kini ka immortal nga lawas. Apan mahimo usab kini nga mahimayaon nga lawas, ang atong lawas sama kang Hesus. Kung atong tanawon mga igsuon, adunay kalibo gid mahitungod nini bisan pa sa mga magtotoo. Daghan ang mga Kristohanon nga mobalibad ug dili mosugot og cremation. Nakabantay ba mo ana? Doon naghiapoy mga Kristohanon nga dili gid mosugot sa ilahang mahal sa kinabuhi nga may taliwan nga i-cremate nila. No. Dili sila mosugot og cremation. Ang uban mingon nga ang kalag magpabilin sa kalibutan sulod sa 40 ka adlaw. Mao na nga naay unsa na? Panghaji. Unsa na panghaji ba na? Nubina. 40 días. Kay mao na gingon gituhuan nila nga ang kalag sa tao magpabilin sa kalibutan og 40 ka adlaw. Ila magisundog ang panahon ni Ginoong Hesus. Ang pangutana, si Hesus ka ba? Ang kasulatan nagtudlo kanato nga kun ang magtotoo mamatay diha dadon siya ngadto sa presensya sa Dios. Dili pa magpaabot og 40 días nga maglaglaag ng kalag kay sigurado ginang masaag na. Diha dadon ngadto sa lugar sa presensya sa Dios. Ang mga magtotoo, apan sa mahitabo sa dili magtotoo. Dadon usab diha. Sama ra gyapon hitaboa. Dadon diha ngadto sa lugar sa kasakitan. So kinsa pa may magpabilin. Kinsa pa may maglaglaag nga kuhaon naman na sila ini kamatay nila, kuhaon man na ilang kalag diha ug ibutang sila sa lugar nga angay kanila. Ang dili magtotoo tuwa dito sa mainit nga kalayo. Ang mga magtotoo diha sa presensya, dadon diha sa presensya sa Dios.
So dili ta angay mutuo niya na maigsuon nga moingon mo nga naay kalag nga mobalik. Naa man gani na mga igsuon kana buhat na sa kaaway. Pagpanghadlok kay mao na ilang instrumento nga kitang mga tao ma-demoralize, mahadlok ang uban gani ana mga praning. Tungod kay hadlokon na sa daotang mga espiritu, buhat kana sa demonyo. Ayaw ko mo pagpadala niya ng mga igsuon tungod kay kamo pinangga sa Dios, nga mo pinili sa Dios, gitagaan kamo kagahom sa pag-abog nining mga klase sa mga daotang espiritu. Mausab na ang lawas sa mga magtotoo nga mga matay masusama kini sa lawas ni Hesus sa iya o niya nga pagkabanhaw. So, kung nakalusot si Ginoong Hesus sa pultahan, kung niabot siya dito, inigusto niya mo adto siya, usab mao na ang atong lawas. Sa mayagi si mana nagisgot kita may tungod sa langit sa Pinadayag 21. So, kung imong hatagan og higayon, pag-meditate kining maong pulong, kinitalagsaon kayo. So, karon atong tan-awon mahitungod sa atong lawas, kung unsay mahitabo, kung atuan na didto. Doon ay pangutana. Dili ka ba excited mo adto sa langit? Sa akong giwalihan dito sa Minglanilla, ginay ko lang sila pangutana kung kinsa ang gustong mo adto sa langit. Ko palihog isa inyong kamot. Wag ni isa. Kung kinsa may gusto mo adto niyo sa langit, isa inyong kamot, wag ni isa. Ibaw ko di mo maisa kay umadto mo sa langit mga matay sa mo. Pero gingnan ako, ang mga Kristohanon, mga igsuon, adunay paglaom bisan pas kamatayon. Kinsa gusto mo adto sa langit, isa tanan na. Isa. Tungod kay diha sa kamatayon mao na ang atong kadaugan diha ni Kristo. Ang rapture o pagsakgaw o kamatayon dili angay natong kadlukan. Tungkol kay makita nato din nga gisulti ni Pablo kung unsa ang problema sa mga taga Tesalonika mahitungod sa rapture o pagsakgaw. Ang ilang problema nga nagtan-aw silang mga minahal sa kinabuhi nga naguna kanila nga kini mawagtang na ug matapos na ug mahanaw na sa dayon. Mao ni gidil ni Pablo alang nining mga katawhan nga kulang sa pagtuo sa Dios. Ang ikaduha mao to ang partisipante kinsa man ning mga tawhana. Mao kini ang magtotoo. Mao ni partisipante nining rapture tungod kay ang nga dili magtotoo, dili gayon makatilaw og rapture. Mabiyaan na sila sa dayon. Dado na sila sa lugar nga diin sila angay nga ibutang. Apan ang mga Kristohanon ang mga magtotoo nagabot sa gayon diha sa kamatayon sakgaon ng ilahang mga kalagdadon ngadto sa langit uban sa mga buhi pa nga mga kalag. Sumao ni ang ikatulo ang mga detalye nining mahitungod nining maong panghitabo sa rapture. Hinuon nato makita dinhi nga wala mamuhatag si Pablo og kumpleto nga detalye mahitungod sa rapture. Hinuon ang pipila ka detalye nga gihatag og naa sa mga teksto igo na kayo nato mga igsuon nga kita masayod o kita madasig nga ang pagsakgaw o ang pagrapture alang radi ay niadtong mga magtotoo. Dili sa mga dili magtotoo. So kung natong basahon ang mga taga Tesalonika pagbalik 4:16-17 ningon ni unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel ingon man ang lanog katong trumpeta sa Dios. Mukunsad ang Ginoo gikan sa langit moy unang mabanhaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo klaro jogayo na siya. Unya kita nga buhi pa niya itong adlaw, bayawon uban kanila dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo o kita ubnya uban sa Ginoo o uban na kanunay sa Ginoo. Kanang gipulong diha nga kanunay mga igsoon nagpasabot kana nga hangtod sa kahangturan maguban na kita sa Dios. Mao na ang mahitabo sa mga magtotoo. So tulo ka detalye ang gihatag ni Pablo dinhin ini mga bersikulo 1 ang iyang giingon dinhin ang pagbalik. Ang pagbalik sa Tesalonika 4:16 sa una Tesalonika ingon dinhin unya mabati ang singgit pagmando sa tingog sa arkanghel ingon man ang lanog at trumpeta
sa Dios og unsay giingon dinha, mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Ug may una niyang banhawon katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Sumukunsad siya gikan sa langit. Mao ni ang gingon ni Pablo dinhi nga ang detalye nga gihatag kaniya mao ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Si Hesus mismo, dili siya manugo sa iyang mga anghel, mga igsoon ko dili. Si Hesus mismo mubalik alang sa iyang iglesia. Kinsa man ning iglesia? Dili ni i-rapture ang building. Ang iyang iglesia. Unya ang iglesia sa ato nang natun-an, kita kana mga igsoon. Ang iyang iglesia, mao na kita ang gitawag nga iglesia. So mao na iyang banahawon. Siya mismo mubalik. Juan 14:3 nagingon, ug sa makaadto na ako ug makaandam na og dapit alang kaninyo, muanhi ako pag-usab og kuhaon ako kamo, aron nga asa ako atoa usab kamo. Grabe ang kasing-kasing sa Dios mga igsoon. Wala siya maglantaw kung unsa kang klase nga tao. Wala niya tan-awa kung unsa ang atong kahimtang. Apan iyang gitan-aw kung unsa ang maayo nga mahitabo sa iyang mga katawhan nga diin iyang kuhaon, iyang andaman og dapit alang sa matag usa. Nya siya mismo mukuha. Kaya ang desire sa iyang kasing-kasing nga kita mga igsoon kung asa siya tuasad ta. Tuasad ta. So ang atong Ginoo wala mohatag nining maong kalihukan ngadto sa mga anghel. Siya mismo mo'y naghimo nini. Sa diyang mikayab si Jesus ngadto sa langit gikan sa bukid sa Olibo sa gihulagway sa basahon sa mga buhat, ang anghel nagingon sa mga buhat 1:11 nagingon siya, ug samtang nagtutok pa sila sa langit, mao ni antong makita mabasa. Samtang mao ni pagkayab ni Ginoong Hesus. Samtang nagtutok sila dito sa langit, sa dihang nagpaingon siya sa itaas, dihay duha ka lalaki nagtindog duol kanila, nagbisti og puti. Bersikulo 11 nagingon, og mingon, mga taong Galileanhon, ngano nagtindog man kamo nga nagtutok sa langit? Kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik raw niya sa samang paagi nga siya inyo nakita nga nagpaingon sa langit. Unsa man ang kamatuoran nga atong makita dinhi mga igsoon? Nga mukalit lag tungha nga nahiningon nga anak sa Dios. Nga nay mo tungha nga moingon nga siya si Kristo. Apan unsa may giingon dinhi? Nga ang pagbalik ni Kristo sama usab sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Mao ni giingon sa mga anghel, susama usab sa iyang pagkayab sa langit o pagbayaw niya ngadto sa langit ang iyang pagbalik dinhi sa kalibutan. Kung dili na nato makita kanang usa ka tawo nga nagpaila nga siya anak sa Dios, mini na giulipon na sa kaaway. Atong makita dinhi na personal gayod nga ang Dios mismo ang mukunsad gikan sa langit. So mao ni ang una ang pagbalik, ang ikaduha usa kini ka malanog nga tingog. Umingon ganit ang malanog nga tingog ang mga panghitabo labi na sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Usa kini ka malanog nga tingog, dili na nato mahimong isikreto. Sama sa usa ka dako nga buto. Dili gina nato masikreto, mahibaw-an gina sa kadaghanan. Ang pagbalik ni Ginoong Hesus dili sikreto kundi dili usa kini ka malanog aron walay dili masayod sa iyahang pagbalik. So kitang tanan masayod nini mga igsoon. Kini ingon dining malanog, dunay mga panghitabo. Sama ni anang kilat nga kusog kaayo. Ingon ni ana, moabot nagdiin pa pila ka milya makadungog pa gihapon ikaw sa tingog. Ingon ni ana ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Magdahunog ang tingog nini. Mao ni ang detalye nga atong makita. Mao na ang atong makita sa una, mao ang pagmando. Dunay detalye nini nga makita nato adunay pagmando gikan sa Dios. Mahulagway nato ang usa ka general, mula ka kuan mo general. Kana bang mando sa usa ka general siyang tropa nga moingon siya, atensyon. Musinggit na siya mga igsoon. Kay dako kay na iyang batalyon or platon. Musinggit na siya tungod sa usa ka malanog nga mando. Kung kamo nahinumdum pa mo sa dihang gibanhaw ni Ginoong Hesus sila sa roon sa may gihimo ni Hesus.
Siya milakaw padulong sa lubnganan ug siya misinggit sa pag-ingon nga Lazaro gula nga re. Dunay lanog nga mando. Sa pag-rapture sa iglesia, ang Dios musinggit pagmando mo. Nang dili kita kaingon nga, wala man may kaybaw nga nag-rapture na. Dili na mo'y rason mga igsuon tungod kay kini dili gyud malilong sa tanang katauhan. Makita ni tibuok kalibutan nga mao kini ang mahitabo tungod kani usa kini kahitabo nga malanog nga wala gyud dili mahibalo niini. Unya aduna pay tingog sa pangulong anghel. Wala kita masayod kung kinsa tungod kay dunay duha ka gisgutan nga anghel sa Biblia, si Michael ug Gabriel. Sa laing bahin aduna may gatusan o libuan ka mga anghel apan ang gimension dinhi sa Biblia mao lamang si Michael ug si Gabriel. Nag-ingon, uban sa tingog sa trumpeta sa Dios. Nanay tingog singgit sa mga anghel na pagyoy trumpeta ang tingog sa Dios aron kita masayod nga moabot ng panahon nga mao ni ang pagsakgaw. Sa Biblia, ang trumpeta gigamit ni mga igsuon kung dunay mga selebrasyon. Diba? Gitawag na nila bumbum tiritit. Mao na gamito nila haron maaligri usay mauna sa gigamit sa unang panahon kun na sila panagtigom mutingog na ang trumpeta aron ang tanan makadungog nga dunay bulhaton o mga pagtigom nga paghimuon. Tingali naka familiar mo ng shofar? Kanang trumpeta nga gigamit sa Israel. Nindot na siya tingog. Mao na siya nga gitawag na siya shofar. Shofar, so good. Nindot na siya tingog. Usa na siya kasungay nga porma nga gigamit na sa mga Israelitas. So kung atong tan-awon dinhi, wala kita masayod kung unsa ang ilahang gigamit nining maong trumpeta. Ang tataw og klaro kaayo nga wala ni buhata sa hilom. Mao kini atong makita ni gihimo kini nga masaksiyan sa tanan. Mao kini ang makapaghimata sa dili magtotoo. Apan sa mga magtotoo naghatag kini kahinam. Naghatag kini og excitement o excited sila nini. Kaning maong trumpeta nagtawag sa usa ka selebrasyon sa mga magtotoo. Ang pagbalik mao ni kauban sa pagpahibalo sa Dios. Usa kini ka malanog nga tingog aron mahibaw-an sa kadaghanan. Ug ang ikatulo mao na ni ang pagsakgaw, mao na ni ang gitawag nato og rapture, no? Nagingon din sa bersikulo 16, ug unya ang nangamatay diha kang Kristo muuna pagpamangon. Unya kita nga buhi. Kita nga buhi pa niadtong adlaw bayawon o sakgawon, kuhaon uban kanila ngadto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo ug kita uban na kanunay sa Ginoo. So ato makita mga igsuon nga kining mga panghitabo sa pagbayaw. Ato kining makita nga kini tinud-anay gayud. Nga sama kita sa kining pagbayaw, kuhaon kita sa atong nahimutangan, ibton kita sa atong nahimutangan, ug dakpon kita sa atong nahimutangan, ug dad-on kita sa kalibutan nga diin giandam kanato sa Dios. Ug sa usa ka pamamilok mga igsuon kitang tanan mabag-o. Mausab kita gikan sa pagkamortal ngadto sa pagka-immortal. Dili madugta, supernatural ug magtagbo nato ang atong mga higala, ang atong mga paryente, mga hinigugma ni Jesus, kalit usab kining tanan mabag-o. Pagkanindot sa mong reunion, mga igsuon, ni atong mga minahal sa kinabuhi, mga higala, mga paryente, kay kita nakasabot unsa ka maayo ang maong reunion. Magkahiusa kita dito sa gingharian sa Dios o kita magkiguban kanunay sa Dios. Ang mahinungdanon nga usa nga naminaw sa atong libuan nga mga pag-ampo. Ang usa, timanin ninyo, ang usa nga naminaw sa libuan nato nga pag-ampo. Ang usa nga libuan nga mga awit nga atong giawit sa kalibutan nga higayon. Ang usa nga usahay atong mabatyagan nga anauban kanato apan wala nato makita. Ang usa nga anaa sa halayo apan wala gayud kita biyai. Sa katapusan ato siyang makita ang Dios ug way lain si Ginoong Hesukristo. Ang atong manluluwas. Usay ang atong pagtanaw mga igsuon ana sa kalibutan. Ang atong pagtanaw ni Ginoong Hesus usa ka ambungan.
Mao man ang atong picture din ang gihatag nato dinhi. O kaha anaa siya sa kilid sa iyang lubnganan. O kaha usa ka tawo nga nagsandal. Mao na atong pagtan-aw dinhi sa kalibutanon mahitungod kang Hesus. Apan ang tinud-anay ana mga igsuon nga kitang tanan dad-o niya ngadto sa iyahang katapusang lugar nga alang kanato. So sa ato pamintras tanto magpadayon siya sa paglatos. Kining paglatos mga igsoon mao ni buhat sa kaaway sa paghimo og daotan kanato kay atong may baw-an nga samtang anaa pa kining kaaway bisan pag gibuntog na siya. Akong isigutan mahitungod ni Satanas. Kay bisan gibuntog na siya apan anaa gyapon siya nagpabilin sa pagtintal sa mga katawhan hangtod dili mo balik si Ginoong Hesus, anaa siya magpabilin aron kita paantuson. Busa kinahanglan kita isip mga Kristohanon mga igsoon. Kung kita mutuo ni Ginoong Hesus nga mao atong manluluwas og Dios sa atong kinabuhi, ang tanan natong kadlok, ang tanan natong kabalaka, ug bisan pa ang paglatos sa kaaway maundang na. Ug wala nay kamatayon tungod sa atong pagtuo kaniya, ug uban na kita sa Dios, nindot kaayo, kay uban na kita sa Dios hangtod sa kangturan. Ug mao ni ang paglaom nga gihulat sa mga Kristohanon, ang buhi nga paglaom ug kini ang naghatag kanato og kapayan. Busa angay kita magmaya mga igsuon tungod kay ang kamatayon dili na mao ang katapusan sa atong sugilanon. Ang atong pagpangita na humana. Nakita na nato si Ginoong Hesus atong nang napalgan ang Mesiyas nga mao magluwas kanato ug napalgan nato ang atong gipangita sa atong kinabuhi nga mao ang tanan alang kanato. Kinsa man kini mga igsoon? Si Ginoong Hesukristo nga namatay o nagpakamatay diha sa krus tungod og alang kaninyo ug kanako. Hinumdumi ingon ni ana kadako ang gugma sa Dios gamahan. Ngayang gipadala ang iyang bugtong anak diri sa kalibutan. Aron lamang kita maluwas gikan sa tukma nga kamatayon didto sa nagdilaab nga kalayo sa impierno. Kung atong tan-awon mga igsuon, dako kay ning pabor gihimo sa Dios kanato. Tungod kay ug iya pang gituman ang iyahang kaligutgot ug iya pang gibubo ang kaligutgot nato dinhi sa kalibutan. Wa nata karon. Apan salamat ni Ginoong Hesus nga mao'y nagpatiliwala kanato ug nagpabilin kita dinhi sa ato ang kinabuhi ubos sa silong ug landong sa ihang grasya. Ingon ni ana ang atong kahimtang busa dili ta angay mabalaka. Dili ta angay maguol tungod kay ang nakita na nato ang bugtong sulbad ug solusyon sa atong suliran sa atong kinabuhi nga si Kristo lamang nga mao ang ato ang manluluwas, manunubos ug tag-iya sa tanan. Salamat sa iyahang pag-antos. Tungod kay ang tanan nga pag-antos gihimo ni Hesus alang sa kaayuhan sa iyang katawhan. Ug ang iyang katuyuan mao lamang ang Dios mahimaya ug hatagan sa tanang pasidungog. Mao ni ang iyang bugti sa pag-antos alang kanato. Inumdumi mga igsuon, ang mga Kristohanon dili mo bati kamatayon, dili mo agi kamatayon kundi makatulog lang. Ug maabot ang panahon nga kita pagapukawon na inigbalik ni Ginoong Hesus. Ug kita magkahiuban na ug ikakuyog na nato ang Ginoo. Uban kita sa Dios hangtod sa kangturan. Mao na ang iyang saad nga atong gunitan bisan pa sa atong pagpamauli karong kahaponon. Magampo ta mga igsoon. Amahan na mo langit nun, salamat Ginoo sa imong gipadayag nga kamatuoran nga bisan pa kami Ginoo Dios ang mga magtutuo Ginoo makasinati og kamatayon apan kining kamatayon temporaryo lamang. Usa lamang kini kabutang nga kami nahikatulog ug sa pag-abot ni Ginoong Hesus pukawon kami ug dadon kami sa lugar nga diin imo kaming tagaan sa among kapahulayan. Salamat o Dios ning mensahe nga dinhi kapunon. Ug ginaot punta nga ang among makatunan ini among ma-apply sa among kinabuhi ug kanunay among isilsil sa among alipatakan aron kami mahinumdum nga anaa ka kanunay ug ikaw ang tanan alang kanamo. Dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ug amen.